Pag-abot, ang electric pan dayon. Unsa man, ang kurente. Unsa man wako? Ikaw mo bayad sa kurente, kaya dako na kayo. Abot lang og balay. Mag higda-higda, mag-electric pan, no, dyan mo'y trabaho nga nahimo. Karon, inig bangon anak, largo na po ang paglakaw. Mura ba taro og kanang kurik? Sige ra bag lihok-lihok. Bukan, boy. So ana, nangahagbong na. Na, mga piang gani mo diya ro bahala ng mga tuis sa inyo mga tuhod. Sila nga ito dumilot. Wa na. Pero di na si Kate kay gamay. Agoy. Natuktok. Patay. Look. Agay. Lai ikaw, siguro kay katatang size. Ikaw, kaya nangatagal to ka. Wa man ko makalingkod diha kaniya sa buntag. Lingkod nga no diha man nga dito man ka maghinda. Gitaguan man ako dira kay tugnaw man kayo. Ano niya? Bisa may naglingkod anak diya ganihan, di man ko maglingkod buntag kay daghan man trabaho. Lingkod ko. Curry. Yakin sa nagatagan nila. Ya, Tuguan mo ang pagkuan, parid. pared. Di ako na be. Sa imong sige dagan. Ay, kami ito be. Ko, Naman. basta kay Sara ko. Ikaw na ay Sara anak. Bung Marcos. Oh. Kani. Naman ni Sarah. Nga na magkikambyo man ka nga mauraman. Kini dra naman ni Sarah la. Pareho ram ko na wa. Iura. Alangan, daggan manggod kayo. Pariha raman. Tak nga kayo dagan sa presidente na kamubutos ako. Na kayo. Na. La. Naparo inaong inoon di ba Kumag- mahiwi ino narulog ako. Kumag- Napanggahon. President ko Kuratan ba? man ang taog ma. Paakan sa iro. President ko dagan mo tanong. Sige, maganda mo ining sa Hulgaryo. Uy, tudluan man ka na para kapakyaw. Tudluan man si Bakyaw. Skoy laman. Kisa may maboto kawako la. Bibira isa. Jerame. Konsihal. Kung mapresidente si Wako la hurot ang budget sa Pilipinas. Wa kurakot pirmi kay hurot pagkuan. Malito Fried chicken. fried chicken. Ha? Curry. Wajud ko gitagaan bis kang 20 ni Lola. Bantay ko. 400. Mana na bilis nila? Ay, 100 lang. Wala. Sige, kumaya ng utang, bugas. Dagan niya kong paliton. Ikaw na. Ikaw god one time mo man god nimo ang 500. Og da kay Ako, kay libre man ko. Na ay tres mo rin, di ay tintahan kag si Pacquiao, kay man libre man ka. Libre ko eh. Laban time. Porta ko. Gawin dito. Hindi ka nabugag. Ay! Wala. Ipang palit talaga na nagbugas. Kanang bayad utang. Mantika, sukar, kape. Alang-alang nga tinuod man. Ikaw kay pailitan man yung makaon sa amit raman. Hindi ko na Nabusog ka. Sabuan ko yun ang damang mo ipahigop nimo. Hindi, wala ko yung damang. Sige, nanulog ang lagi kagabi eh. Wala nga. Hindi mo ko palit. Ano may kapalit? Gwapong panulok. Akan kita ka magbitin. Ay, wala bitin.
Na, ingon lang kag walay bitin nga magloko di man nimo na makita kay magloko man nya sige nga dagan sa kahoy pagpanulo og motumban. Rikos ingkib diha sa tiil. Ambak-ambak. Di makaabot og saging. Ay, walay saging. Saging ba nga mananambal sa bitin. Sa dagohoy. Ay, walay dagoy. Ug mapakan si Wako bitin la. Di ka mag-uol. Golay. Gool. Gool ka anang gituyuan man di man mapaakag bitin ug wa mo nulo. Ug damang. Ug naglingkod pa. Kumain sa sprinty. Mahila kayo. Paakan. Wako. Now, mo nagkahakop na mo nagkagamay mo mas bitoy. Say gamay la. Kapayag ra. Eh. Dako. Ulos gamay. Gamay og buhi. Nagbit na biyaan og sawa. Binuha. Kay dili mo daguok. Pit na mo ulit si Wako la no. Itong gym kay nani kadako. Uk bito na din og kuan. Oh. Tok di. Siwarin. Injeksyon na nimo og duha ka petroleum jelly ingon anak poste sa kasuga. Petroleum. Imo ingon nang pangadalaga nga mao may kaini yung pagkita. Hindi pagkita pasok ahon lang. Balaba dagan magwaswas dagan mo alay ako'y magalay kay di man kakagbot. Pero ayaw ko pawaswasa. Ikaw pa magani ang tanak maglabas sa nina, ako maglingkod-lingkod na lang. Ah, binuang. Jaglanan laban ako sa nina nimo. Binuang, siljan masugod ka. Unsa? Siljan ka masugod ka. Sige ta siya kung sulduan la. Sweldo mo daw og kwarta sa kumambadya noon eh. Lula, balikat mong gatag, biskang 20. Gis, 5, milyon. Ne, yo. Wala na daw kay 100 sa una milyon na rin na daw ka. Oo, kasi ako ng mga panahon katong tag 25 centavos pang kilos bugas. Eh, Tinapa 5, milyon na rin na ka. sabon 5. Imber ang gagagmay 3 piso. Ber. Beer? Ah! Kanang gagmay ba nga katagkuan karon. Pagpila ng gagmay. Kasing pinta na ron. Tinapa 10, salmon 20. Sana salmon. Kunang dako gud nga. Tinapa kanang naabot daw ana. 20. 20 pesos. Karon 80. Kasi pila na sita. Upat ka 20. Ah, binuang. Ditubo, like 60. Ito na malagi ka mo ihap. Ay, binuang. Alam nga, hindi ako na ko. Karapatan. Tulawin din. Lang yan, ako. Kung sa English sa kuan, kayo magpresidente magkakaon sa English sa itlog. Egg. Egg. Ang tiil. Nick. Tiil. Nick. Nikliog. Tiil. Ambot. Sige sa Gani. kamoy. Ambot. Tuhod. Ay, walay tuhod. Pit. Pit. Nga, ang sa og ako'y maestra siguro kanang permanente siguro kanako piti.
Ikaw man natin kay kong Gis. Imulak Sa ining di sa kani kamot. Kamot. Eat. Pit. Unsay it. Pit. Ang siki mo ay pit. Ang kamot. Ang kamutong siyang dinala. Karapatan. Sa karapatan. Karapatan. Tagay kong Gis karon na. La. Ngipon. Ha? English. Holder. Naparoon kaino na folder. Ay. La. Kaya kong Gis ron la. Galgaan. 20 pa basta maka-answer. Oh, sige. Bong. Sige, kana. 20 daw ako Ngipon. maka-answer. Ha? Ngipon. Ba't? Kailangan mga sayon. Isa man dahil sa'yo nang nakay. Ilang orasan. Baba. Baba. Pit. Sige lang. Bet! Pitlo. Pitlo. Pitlo kong sa kainoon-hinooron. Baba. Wait. Patay. Eh, ginoo. Kung sa man dahil na pagka-eskwela. Samok ba ka mabukat ha? Ay, walay buka. Samok kay malabad. Malabad mo ito sulat mata na apay nagluha. Di ako mata. Hindi ko 20 kay nagsabot na bitaw. Sabot, naka-answer ka ang ngipon. Ha? Ngipon on sa English. King Curry. Konsala? Nipon? Mot. Diwat yun sa ima-amahan. Dala-dala ang kalendaryo dito sa kuan. Naamay din yung eleksyon magyapon to. Naan din yung kuan. Ah. Di pamilit na nga. Ferdinand Marcos. Oh, sa una. Ayun nga. Sa basa. Kaon, sa man imong dala? Magdadadalaan ng kuan. Bikas kaktihan mo ng magkabasa. Kasayon. Kaon sa man. Ferdinand Marcos. Ang kihal sa restore, Ferdinand Marcos. Ako na po, liwat din siya ako na po gipatuon. Lain man ko, libro sa una kay Ana at Nina. Ana at Nina, binugha. Ana at Nina, binugha kahoy. Kani! Ana. Kani! At kani! Nina. Balik-balik, mga isa ka minuto pagbalik-balik na dyan niya. Ah. La, kay hibalo naman katanan ko ana kay last na ni. Kani, ana, kani, at kani. Dugay, mga 2 na ka minuto. Ingkog ang asawa ni Nelson, kinsay pangalan? Lumiyagit pag ikaw niya. Asyon! Kasi Asyon nga si naman. Pero ang asawa ni Nelson, si Asyon yun. Nina! Ayaw ka di kayo maapil si Giting. Sabi nga ni Asyon. Nina de, Nina de, pero Asyon. Nabot mo siya Asyon la. Amba, nga ano ka guys. Iya guys, panagap-tagap na. Ang English ang ipon. Pit. Insa? Pit. Dili kay pit. Tit. Tet. Ang ilong. Luz. O, 20. Mata. Eyes. Tiyan. Hit. Okay, hit. Tiyan. Hit. Tiyan. Hit, Geno! Ano sa hitwalk? Mali. Kinsay nag-ingon hit. Si Merling. Kasi Merlin. Merlina. Merling. Si Merling daw. Kasi mo nang kuhan lang. Kinsang perlinga. Si Viti. Merling. Madonna.
Kailing ka itong asawa ni Pingping, ito namatay na. Oh, Hindi pala, unsa pa may lang English? Kanang makaya ni Wako. Ang tiyan, stomach, timan iha. gi. Ang utin, Pitok. Lay, ito ako. Unsa may English ato la? Sa Kato man gingon. stikol, La, ginala. sa dunggan. Hoy, hit. Ha? Hit. Hit? Hit. Ang dunggan ba take na pod? Unsa nila? Kana makabalo lang nako unsa man ay. Sayo na ng Okay, dunggan. nakabalo na magkaon sa ining sa tiyan. Oh. Bago. Stomach. Oh. Nga sa kana imong gidala. Aman. Unlan. Kana ba? Kana. Unlan. Courage. Ambut. Uma na baya. Pitok-pitok. Kani si wako kaiya ko ano ang iro niya si Moton. Ba magitlog. Oh, mura lagi. Ang utin baon sa English. Is mo na lawi. Blinky. Sticker sa bulok. Humana baya. Stikol ba di ay la? Pataka naman ka. Unsa man day? English sa kuan stikol ba di ay? Oh. Dili oy. Stickle bitaw. Penis. Nili. Unsa stikol? Unsa spelling? Stickle. Stickle ay unsa dayon pag eskwela wala di ay. Kadali la ako do i-search. Penis. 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 Inanin ta dapat lang kaya na pa mainit. Unsa? Inanin ta dapat kaya na pa mainit. Kada hapon daw dapat may pamainit. Pag unsa wa kay dili ba kuha nang imot tiyan ay. Way kabusganan. O lapit na natupong ako ka mo. Layo na kayo. Man matupong na kamot. Og magtupong tapulan. O nagtupong ay. Ha? Awa. Tapulan lagi. Ano din ala? Gana pag kamuti ano yung luwag kayo. Hindi ko mahilig binignit. Pili para ba? Luwag mo ito lang kayo. Gusto na gahi. Datang ka jirami. Tumagay sa ay bagay terminal. Buo pipihin siya. Sutam ganit ko. Din. Ito kayo no. Hmm. Hatag na ko na. Ito. Mana yung binig dito? Ayaw kinsa man na. Kuna. Abre, kinsa na. Anti-Christian. Ano lang kayo? Arte po ka malagaso ka maura kag limpiado. Na magani kuan sa imong prep. Kasuka day kawak. Bawa man dyan ang ansula no. Wa man gay ko kasuka nga baho kayo. Kaya raman. Makaya na pala kayo. Oh, di Uy, lang ko. ni bawa karon day. Di lang ko mo ginhawa. Diin himbaho. Kaman ko na. Malusot gyapon. Na. Nam gani napunsa dito nag CR dugay ka na human. Dua ka babae lang. Hawa! Ah! Sige ay. Sige kag giagi ka rin mag kaano nga murag mga negro. Bangag pa murag inging. Buha ba ng apo ha? Unsa si Kit la baba ni Kit. Laba ni kit kay sobra kada ko kay maglabay mo kata. Murag gatong yung paak nga. Dapat tong yung paak ng tao sa akong gahapon. Toko? Doko. Hmm. Anak ko din taula. Ah!
sakit ay. Ikaw la, kaya nimo mag-content og ingon ato. Bahala sa di ko kakwarta ka. Sakit yung tuko mamaak. Sa dila pa jud. Nada ka. Unsa man na? Inya dah ano ni. Unsa mga sinyas niya tanduay? Yung kung nada ka. Na may kwarta. Kung kakaayo. La benang anti Kristin la. Tudlo. Unsa rin na piso? Mga katik-tik na ako'y amiga nga makighagit, nakikuan o nga mag-inom. Kung na kay kwarta, ingon po siya wala. Kung niya, ang sama di, nga wala man magkuan. Kuhaon pa daw tong isa ka amiga. Kung magkuan ta, 50-50, ang mag Bangka-bangka. chip-in. Chip in. Naambot, kato amasan uli. Kamo mga katik-tik, basin kung naamo ikahatag sa tanduay ka nang na-idikas ni Irvin. La. Tagay ko pagkaman la. Nag-big wish na si Jaog Kuan. Balag. Binignet. Binignit mo ngayon na pagkwarta. 20 na akong pang 10 na lang. Ayaw ra ni mamukwinta. With the Kung pearl. mapaining lesson ka, di ka takmao. Sige na la, sige ko lang ha. Mag-inom, gani mo. Wa pa gani. Hmm. Ako walang tagaan ko. Hala. Apo daw la. Eh, basta mga yung bata, atag jud. Hey! Tawara ang buang. Bata pa di ay kadi ay. Gipagawas gani ni may imong buhi ng giboy-boy namang nalipay kag giboy-boy na. Bata pa. Wey. Di pa yung nakakagiap-ap kay ulit tao nakakintay. Kaslaw na mus bebe. Bilang. Nagpariban ba SBB wak? Guwapa kay ron si BB. Straight na may bokla, bagsak na la. Pariban na Jing. Bilang. Hi mga katik-tik, mga maratong among vlog. vlog. Hinaot Hinaot na malingaw mo. Amping mo Amping mo kanunay, kanunay, baba. bye-bye. Paspas. Sama siya nila na Punta nga lang yung kayo na ron.